Ang gipakita sa babae dinhi sa atong ebanghelyo, example ni siya unsaon aron mahimo tang gamhanan og hasta ang yawa dili makapuyo sa atong kinabuhi og sa kinabuhi sa atong gimahal. So kining babae, nihangyo ni Hesus nga papahawaon ang yawa gikan sa iyang anak. Nya sanglit di man siya usa ka Hudiyo, usa man siya kalangyaw, ginganlan siya ni Hesus og iro. Lingya imong tupad, ingna kun nganlan kag iro, mutahod pa ka anang tawhana? Kanang naghinga nimo iro ba? Pahawa dihang iroa ka. Nya tao ko gagod, pero nganlan kag iro. Unsa man, mutahod pa kaniya? Kasagaran nato mingon, "Ah, kinsa masad ka? Hilas nimo." Ana. No. Oh, ginoy. Kamong mga asawa, nganlan mo sa inyong bana, "Pahawa diya iro." Kay ilisan na tika og GRO. Ana. Unsa man? Masuko ka sa imong bana o mudawat ka nga iro na kas iyang tan-aw? Kamong mga bana, nganlan mog iro sa inyong asawa, nya dunay gasigig text ninyo nga, "You are the hero of my life." Kinsa may imong adtuon, kinsa may imong hatagan sa imong gugma, kining gasigig hingani mog iro o katong gasigig hingani mog "You are the hero of my life"? Oh na. Pero ang babae, ang inahan, iyang gidawat nga iro ra gyud siya ikumparar sa mga Hudiyo nga gitawag ni Hesus og mga anak. Mao nang niingon siya, "Apan sir, bisan ang mga iro nga naa ilalom sa lamisa makakaon mas mga mumho." Ingon des Hesus, "Tungod sa imong gisulti, makapauli na ka, nawala na ang yawa sa imong anak." So kini ang yawa, mga igsuon, di ni siya kaharong, di ni siya kasustener sa mga taong mapaubsanon. Kining humility is very powerful. Duha ka gahom sa humility. Ang unang gahom sa humility, mausab, makapausab sa kabubuton sa Ginoo. Humility changes the will of God or the decision of God. Di man gina mausab ang decisions Ginoo, pero mausab na ngadtos mga mapaubsanon. Tanawa ha, kadtong Ninibe nga giwalihan ni Jonas, sunugono na tos Ginoo, 40 na lang kaadlaw, pero niingon ang hari, nagpada ang hari og suwat sa tanang mga tao, "Magpuasa ta, di ta mangaon hastang mga hayop, magsulob tag sako, magbasol tas atong mga sala, biyaan nato atong mga kadautan, basin pag maluoy ang Ginoo nato." Di ba? Nya sa dihang iya natong ila natong gibuhat, ingon ang Ginoo, "Di na nako idayon og sunog ang Ninibe." Ana managod. Anong wa man mo malipay? Ah, karon o tanawa, ang will sa Ginoo, di ti katagaan kay iro ra ka adto gyud sa akong mga anak. Pero sa pag-ingon sa babae nga bisan ang iro makakaon sa mumho nga mga hulog sa lamisa sa agalon, nausab ang kabubuton sa Ginoo. Ikaduha, ang humility makapapahawa og yawa. Unang sige bitaw tag kuan, sige tag kahadlok aning yawa. Di ba? Gilingay mong tupad. Ingna hadlok kag yawa. Oh. Hadlok, no? Kahiyi, yawa. Ana. Kagamhanan anang yawa. Pero ang makapapahawa des yawa kana gid aing pagkamapaubsanon, humility. Mao na magsige gani tag kahadlok. Ang pasabot ay ana, mga igsuon, nga mahadlok ta, garbo na. Kanang kahadlok, produkto nas garbo. Kay unsa man ang garbo? Attachment to yourself and to your possessions. Kana bang na-attach ka sa imong kaugalingon o sa imong gihuptan. Unya kung tandugo na na siya, tandugo na na, mahadlok ka. Ikahadlok nimo, pildi na ka sa yawa. Unsa may humility? Attachment to God, detachment from yourself and from everything you have. Kanang tanan nga atong gihuptan, hasta ning atong kaugalingon, basta humble ta, di na ta mahinugon. Ang ato ra gyung angkonon nga ako alagad sa Ginoo. Nga inigsulti na to ana, din ata mahadlok. Tandugon ang imong mga gihuptan hasta imong kaugalingon, maglingo-lingo na nang yawa, mubiya na siya. Kaya nga naman, wa na may epekto ang iyang power, kay ang power sa yawa, iya ra man gitang hadlokon. Nya kinsa tong mahadlok nga mawad-an og dungog, mawad-an og dignidad, mawad-an og kabtangan, mawad-an og kwarta, mawad-an og kalampusan, iya na nas yawa. Sige. Laing lingi sa imong tupad. Lingi ba? Ing na di ka mahadlok matiguang. Ing na. Di ka mahadlok matiguang. Ha. Oh, naay uban mo ingon, "Nganli lang kog buang, ay lang ko nganlig tiguang." Oh, ana, no? So, grabe ha gyud attachment sa atong image, sa atong dignidad. Mao na pa-colors buhok, hala, hadlok kayo mabati ang naong, hadlok kay nga mabati ang kilay, hadlok kay mabati ang figure. Ana, kana mga yawanon mana, pride mana. Pero humility, so moingon ra gyud na, mao na ni gihatag sa Ginoo. Ana. Paubos lang. Mao na siya. Tanawa si Solomon. Si King Solomon gidayeg sa Ginoo tungod sa iyang pag-ingon, "Tagai kog kaalam." Gitagaas Ginoo, porti na niyang sikata. So si Solomon nangasawa man sa hinuog mga pagano. Dili pa igo nga nangasawa siyag mga Israelita nga 700 kabuok, nangasawa pagid siyag mga 300 kabuok mga pagano. Nya unsa may nahitabo? Nagsimba na sad siya sa mga pagan gods. Iya na sang gipanghimuag mga simbahan, mga altar ang iyang mga asawa nga dili na magtotoo. Ana, aperti sukuas Ginoo, kaduha ang Ginoo nagpakita niya, unya giwarningan siya, wan agid siya manumbaling. Kay ngano man, murag para ni Solomon ba, kay bright naman kay siya, "I am in control. I am in control." Ay, ingon Ginoo, "Kwaon ko ng imong gingharian, ipasa ko na ngadto sa imong usa sa imong mga opisyal." Ang gibilin sa Ginoo ang Huda, ang Juda. Ngano man, tungod ni Hari David nga mapaubsanon kaayo og faithful kaayo sa Ginoo. Ano na siya? Kining atong mga bahandi, kanang inyong kwarta, nya attach kay mo ana, di kay mo mamalit og slot, kuhaon na sa Ginoo. Lagi. Ah, basta lagi kadaghan sa akong nailhan nga mga arang-arang pagkabutang sa una, anaa man kay mga milyonaryo, naa pa gani mga bilyonaryo nga nawadaan gyud ilang kwarta. Gani ang uban naghikog gyud kay di kadawat, di kadawat ba, hastang ilang mga dungog, kanang ilang mga fame, kanang famous kay sila, nya attach kay sila ana. Gani nahimo na silang mga mapahitason kaayo, di na gyud mo ila Ginoo kay perti na gyud nila ka famous. Oh Jesus, ni ending gyud nga nangamatay nga way nahot ug naa sa kasubanan. Ang uban naghikog, ang uban nga disgrasya. Ngano man? Tungod kay nisudla si yawa. Nya kung nang yawa mosuod na nato, patyon man kita na. Ang nakanindot kay og naa ang Ginoo nato, patay gyapon ta. Pero ini kamatay nato, namatay ta nga malipayon, namatay ta nga malinawon, namatay ta nga balaan. Kung kuyog natong Ginoo, pero kuyog na natong gugmas kwarta, gugmas gahom, gugmas atong dignidad o sa atong dungog, na mamatay kita nga masulubon, mamatay ta nga mahadlok, magkulismaot ko ng naong sa uban. Hugot kay dinhiani ba mag mana ba, murag guol kay di ba ko gusto mamatay, Lord. Nabugtuas kinabuhi, bati kay naong inig abot nga tos funeral kuno, dukdukon kuno ni nga ni ani sa mga imbalsamar, dukdukon ba kay di man matarong-tarong ang naong, gakulismaot man, dukdukon aron madugmok ning bukog, ikadugmok sa bukog, tarong-tarongon ding naong, pasmailon dayon, make-upan dayon. Ikala happy lagi siya nga namatay. Unsay happy nga porting kulismaot sa naong, na ungot pang baba na hapakon bitaw diri da, dugmok lagi. Oy, kana mga daw og kwarta, usahay pa na magdawal-dawal pang dila. Gago ko'y gihilugan ang dila, abot ko diri o ani-ani, ana-ana kay di gyud gustong mamatay. Oh. Yeah. Laing lingi. Laing lingi sa imong tupad be. Ingna unsa ka kagnaong mamatay? Ingna kuno. Unsa ka kagnaong mamatay? Ay ka naman kung mamatay nga anang way attachment, humble kayo, peaceful kay nagnaong. Peaceful kay ba, pero kanang naay attach kayo, mo resist man na. Bati kay nagnaong. Ana. Mao na, pero ang dako jung kalainan og mamatay ang nagsunod sa Ginoo, makatag-iya gid siya sa langit. Pero ang mamatay nga nagsunod sa yawa, adto ginasging harias yawa nga mao ang impierno. So sa may buhaton nato karon, saman pagpakairo. Mag-aw-aw na karon, aw aw aw. Pagpakairo, pasabot pagpaubos. Dawat lag mumho. Mao bitan ni kaning ato mga slat-slat dinhi, mumho ra gid na, no? Mumho ba? Mga mumho sa inyong mga bahandi. Slat, slat god. Mumho, scrap. Ana. Pila na may mumho nga atong nadawat karon. Mga mumho lang, pero kamong wa mo hatag og mumho, iro mo. Iro mo. So ang atong Healing Joy of Santo Niño, HJSN, nanatay mumho or slat nga nahalin nga 23,234 ka slots, naapay 1,766 na lang ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Oh, atong pakpakan. Basig mahurot na kini karong si Manaha, no? May tag di ni kaabtan og Domingo. Mahurot na ni kay gamay na mala ni 1,766 kamumho. Si arog di mong palit ana. Nya doon na sa ni siya 50 slot challenge, nakadawat na sa tag 192 ka 50 slot challenge. So pakpakyapon. Ni ay dagko-dagkong mumho kaning atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG para nis atong kumbinto nga nagpadayo na ros paghimo, nakahali na sa tag 10,139 ka slots, na apay 49,861 ka slots nga tag 500 pesos per slot. Ang available. So lain na sang pakpak ni atong pakpakan. Salamat. Ay, mga dagko-dagkong mumho na say gagmay-gagmayng mumho. No. Nya na masay daghan nga nag text ba, mag-follow up og, "Father, katong investment, available pa ba to?" Nya sa among meeting kagabi eh, ato naman ang gihimo dihang cooperative, napatay daghan nga mga bayronon in the process sa atong pag kung ano niya, paghimo sa atong columbary. So murag nag-submit naman ta sa atong last requirement nga mao ang hard copy sa atong constitution and bylaws. Hopefully ma-approve na na siya few weeks from now. Nya basin pa makasugod na sa tag-apply nga maligya ta og unit sa atong columbary, kanang gitawag nato pre-selling. Nga mintras tanto nga wa patay siguro kanus ata maka pre-selling aron ang halin mo atong i-process sa construction, mudawat padayon tang mudawat, ibalik nato pagdawat ang investment katong DSAP. Ug naapay gusto ninyo nga mo invest, open pa ta. Pero dili na ta magsaad-saad, dili na tong pledge. Ang amo rang account kung inyo nagyong isubmit ang inyong investment. So kung gusto mo mo invest, text lang, tawag lang sa atong contact persons, sila Sister Hinara, Sister Remy Okaba, or sila Brad Loloy or Bernardo Jacobi or nako. Unya magsabot tag kanus ata magkita or kanus amo moari or kanus ninyo ipadala kamong naa diha sa gawas nasod ang inyong investment. Pero dili na ta mo ihap sa pledges. Ang atong iphon ang actual investment, tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Kay magamit na nato sa pag-process sa atong pag-construct na sa atong building sa columbary. Ano ha? So padayon tang mudawat until further notice. So salamat kayo aning tanan nya mga mumho ra ni sa atong bahandi, pero kung atong gamiton uban sa gugma sa pagpangalagad sa mas inahan nga nangalagad sa iyang anak nya ni antos og nagpaubos, nahimong epektibo ang iyang pag-antos, nakapapahawa sa yawa, naayo ang iyang anak. Kini manggong tanang sakit nato, mga igsuon, bisag unsang sakita, psychological, emotional, physical, kaning tanan mugna ni siyawa. Unya kung papahawaon na nato ang yawa sa tong kinabuhi, kanang kahadlok, kadang attachment sa mga butang ug uban pa diha, unya musugod na tag ampo og magpailawom na ta sa Ginoo, mawagtang dayon ang yawa. Nguna ang atong tubag sa Salmo, nagkanayon nga unsa to? Limot na. "Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod." Ang gugmas Ginoo di gyud mausab. Kita ra gyud mag-usab-usab sa atong paghigugmas Ginoo, pero ang iyang gugma nato di mausab. Mo na kung mobalik ta niya uban sa pagpaubos, iya gitap iya tang dawaton ug iya gyapon tang hatagan sa kumpletong gugma, gahom ug grasya. Mao na kitang mga makasasala, mamalik dayon tas Ginoo. Mamiya ta niining atong mga yawanon nga mga kinaiya ug mga buhat. Manindog na ta, mga buutan.